Nagkabulingit si Bibi. Bata, nagdulay. Nagdulay ang... no. Awa, nagdulay ang Bibi. Awa, nagdulay. Ay. 1, 2, 3, come on! Guys, welcome back to my YouTube channel. Yehey! Guys, mukhaon na po si Ivan. Ayan, Ivan. Guys, magpakaon ko ni Ivan, guys, ha. Tanawan ninyo kung unsa si Bibi Ivan mo kaon. Ayan. Mayroon na. Ayan ang Bibi Ivan. Ayan. Hey, Ivan. Mag-eat si Ivan, ha? No cry. Kinanglan mo gani siya, guys, magkaon, mag-cellphone. Ayan. Tanaw man ni siya og Chucha TV. Di ba, Bi? Bibi? Ano color? Red color. Inana siya magtanaw, guys. Ayan. Inana siya magkaon, guys. Magtanaw siya, anak. Or mag-TV me. Mag-TV na lang may. Wala, TV. Guys, Ayan. TV. Mag-TV si Bibi Ivan na lang. Diba? Inani ka naghana yung kaunon, guys, Basta gabi, guys, gamay lang ako ipakaon niya. Kay, magsuka siya, tungkol siyang kabusog. Nag-TV na siya. Parang dyan. Gigutom siya. Magulo siya kadidi, guys. Wala na ko si Padidi kay hapit na manggod ang tingkaon niya. Wala. Buyag kay na mukhaon akong Bibi Ivan. Nag-cry na. Mag-wait na ka. Bagong mata magulo siya, guys. Mo nagisapot siya. Gisapot na ang bata. No. Kay di man magtarog tulog ang Bibi, no. Sing in the sun, shimmering and sparkling, shine all day long. Looks real good, painted on. I can paint so many things that I can paint this car red. Open your mouth. This car red. I can paint this fence red. I can paint this girl red. Another red. Looks real good, painted on. I can paint so many things with red. Look at the wind, a red butterfly, flapping and fluttering up high in the sky. Maglugaw ko niya. Kaya itong bugas, guys. Na red rice, yung ipagaling, ipinuhin mo siya. Yung mo inugawan niya. Mas ganun siya mukha na, guys. Yung sabaw gayon sa utan. Ano yung gustong kaunon? Pag silak mo, guys, magpulan siya pero may sarang sa silak. Pero kasi gano'n niyang mahurot. Naman dito ng spoon. Parang sa milk niya na spoon. Amo ako lang
itakos sa Cerelac, makahulog siya ng 8 scoop. Daghan kaya siya guys, halos matunga sa yaho, o tunga ba sa yaho. Ano siya ngayon guys, at kami, madako siya ngayon. Dahil siya bilugaw. Guys, mulingi pa ka na siya guys. Mulingi pa kayo na siya. Inaman na sa iban mo eat. Diba iban mo? Yan, open yung mouth na. See? Tanaw lang na siya TV guys. Imo lang na siya pasalidaan. Samtang nagkaon na siya. Hindi na siya mag-cry. So yung mga guys, napulaan na siya sa sige na siya mag-Cerelac. No, no. Mulingi ka bibi. Leti mo. A for apple, A for ant, B for bat, B for ball, C for cat and C for cat, D for dog, D for ducks, E for egg and E for elephant, G for goat and G for grass. H for hen, H for hat. I for ink and I for insect. J for juice, J for jar. J. K for king and K for kite. L for round, L for leaf. Lick. M for man and M for monkey. Lick. M for neck, N for nose. Lick. O for ocean, O for oar. E for cat, E for parrot. Q for queen and Q for quail. Nagay ko na kayo sa iban. Ay! S for sun and S for sunflower. T for cat, T for dog. Ayan guys! Gamay na lang siya. Dali ka mag-miss ay ibang mukhaan guys. Ouch! Ayan na guys, oh, last na. Ito lang tilokon guys, kay mahal kay Cerelac karon guys. Kailangan siya tilokon. Ayan, Ivan. Sige na, nasa na. Ang problema lang ako ni Ivan guys, kay di kay siya mo inom og tubig. Wala, hindi ko pwede maglugaw sa iya kay pag mag-utan, naman di siya timpla kasi. Nga, di ko siya uminom og tubig. Di ako mag-relisod niya. Ang gusto niya, melon, ganan siya, og orange. Abe, sus, yayay!
lagi, oh. Pilok mo lang, guys, sayang. Ayan, tapos na po siya, guys. Ayan na po mukha ng baby ko, guys. Ayan, hinit ang bata. Ayan, Ivan. Ayan na po guys, tapos na pong kumain ang Bibi Ivan ko. Muna siya kaon guys. Awa guys, oh. Nagkabulingit si Bibi. Kaya guys, thank you for watching. And please don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you guys. God bless. Ang bata nagdulay. Nagdulay ang... No. Awa, nagdulay ang bibi, oh. Awa, oh, nagdulay. Ay.